RMN Drama, Mudtalit ka rin yung laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oh, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 3! 3. Ah! Insa ka mo! Kinsa inyong karate sir ko, ha? Ako! Yapa! Nay Blackie! Ni ay patik! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni Mordayagi na! Kinsa mo? Di ami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sugat ko na! Oh. Pada namitaroy sa agtan sa kong Atab. Ala ko, mas... Giya pa! Nasamot ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Inaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit limaong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring Randy Nakurdatayan. Sound Aldwin Nakuda. Audio editor Jeffrey Cabunada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Mawad anong estudyante ang eskulahan ni Jolo. Kaya ano? Mga lalaki ba ang gitudluan anang atina? Aha. Sa akong nahibawan, mga batanong babae ang gitudluan anang atina. Daddy. Ikaw ba, Federico? Gamita ang iyong utok. Bogo ka! Ug dili ka makasulbad. Bogo! Oh. Daddy. Dili ko gusto sa anak nga bogo, Federico. Daddy. Pakita kong milagro nga makamao kang musulbad sa ginagmayng problema. Ha! Very simple, dili kang kasulbad. Pagkabugo ni mo. Oh. Imong hagitando ang akong karbudat. Kung di ka gusto bugo, Dad. Labaw na kung di gusto. Nga na kong bugo. Pues, kung maumangani, ayaw kong konsulta ha sa gagmay nga problema. Imo pa kong labdon sa gagmay problema? Oh, come on. Daddy. Paghimog solusyon, kasabot. Oh, Dad. Sige, biyahin ako. Dili ko gustong maminaw ang problema. Sige, Daddy. Get me house! Diha ka na, Dad. Dili ko gustong maminaw ang problema. Gusto kong malingaw. Marshal! Marshal! Yes, sir! Paladi ko nga 16 years old. Oh! Yor. Doon narbay gisulti na ako ang 16 years old. Unsa'y lang isulti? Reklamo sila niyor. Unsa ba ilang reklamo, ha? Leche! Mubarong pa ko ng medyas. Ay. Isa. Bibi. Palula ang nagsulti na na. Kitamparason ako og linibo nga kwarta. Oh,
Ako ang paniyon, Yor. Maria! Liche! Kami isugo ko kanila. Usaman, duha ka buok nga akong paniyon. Mong gikinanglan? Duha? Duha. Duha yun? Kay suguon ako. So may Nga sugo ni mo? ipatis-kis kini akong kaspa. Oh. Ug ipakuha na ko ang tungaw sa akong bugan. Unsay tungaw, Yor? Wa ka kailang tungaw. Kanang tungaw nga puwa nga gagmay kayo busuot sa imong lagay. Gusto no? Mau nagkatul kayo niyo? Mao ka na, Marcial. Di kamangan day ko tungaw. Kwan. Ay, gamangan kang tungaw. Nga naman na, Yor. Nga no, gikamangan ka magtungaw. Di kamangan kong tungaw samtang dito kita sa baga na tong katubhan. Oo. Kung ingon man kamaisan, misuot pag kita kasagingan. Unya, luang magay ko itong imong purol, no? Luwag. Sige, Yor. Naganumdum na ko. Maude na nga, nga katul kayo, no? Maude na ang tungaw. Pagdali, Marcial. Agay. Yor. Shit! Pakikitahan ko si Jolo. Mao ka ng tinuod, Athena. Tayo pagilak. Kinahanglang magbalikon ka. Ug karon, usa sa hinungdan nga ni apil ka ini. Tungod kay gusto ka manimaos. Dili ko tingali kaya. May G. Nakaila ka ba sa taong nag-rape ni mo? Nagkaila. Ug asa na to makita ang maong tao ha, May G? Asa? Wa na din pero naibaw kong asa siya karong dapita. Asa siya? Tuwa sa pikas lungsod. Nagpalayo. Nakatultul ka sa mong lungsod? Nakatultul. Okay. Gusto kong tultulan ko nimo. Ha? Ano? Gusto lang ko makaila sa maong tao, May G. Kung makita na ko siya, hindi ko makapukong. Hindi ko lang tinali ko sa pagkilak. Unsa? Kung kusog man, duwa ko'y mahimo tungod kay nako siyang tao. May armas. May atas. Nga unsa man day siya? Usa siya sa mga sinalikan ninyo rito, Federico. Sa? Buot mong ipasabot na. Prangkahan ta na ka, Miss Athena. Kadaghana sa mga barkada ni anang senyorito Federico. Mga barumbado. Sa? Kontrolado nila kining dapita. Mao ba? Wa ka masahid ni Ana. Tungod kay dito ka man sa layong dapit. Nagtubo. Layo sa imong nanay Matilde. Wa man masulti si nanay na ako bahin, anak. Wa siya musulti ni mo, Ana. Tungod kay dili siya gusto nga maproblema ka. Oh. Sige. Salamat sa kasayuran, ha? Og ang ikaintapan ni ining dapita, maugit ka na si Don Tiburcio. Ha? Ang amahan ninyo rito, Federico? O Athena, siya mo'y labing banggiitang tao diri sa atong dapit. Kung doon na may duha ka sungay si Satanas, kada siya, si Don Tiburcio. Mura naglagsaw nga nagsanga ang sungay sa pagkasalbahis. May G. Ngano nakasulti ka, anak, ha? May G. Gaw! Ano mo dyan, gaw, ha?
Anong gusto ka man yun nga malayo si Athena, ha? Ikaw, Matilde, why? Tingog ni mo gaw, uy. Ha? King nang mahadlok lagi ko nga. Nga? Nga sa? Ha? Nga moabot ang adlaw kao. Nga malantawan ako nga. Lubong buhi ang akong anak. Ta! Kita po ni mo, kaw nga nagod taon, ha? Kita mo kuno ang muhimo, anak gaw, Matilde, ha? Kinsa mo'y kasing-kasing ang muhimo ni anak? Gaw Blackie, nagtuo ka. Ha? Nga way mga buaya ining napita. Ah, gaw, Matilde? Kining dapita gaw, gipuy-an ni sa mga buaya, tigre o mga leon. Ha? Usa? Unsa magkahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurdatayan, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.